Kalang mo berarti makikita wag magsusuna. At least matakkaban di mo ngay ko animal ka. Taluding at puting rumor. Pero maduda ningay. Ayan, ayun, madudan. Nangang kaya amin timikin apaw. Sino pa'y tiyangan apaw? Malalata. Kasi nga dumo di datatapal palakpakan. Jangan palakpak, matay ni bigat! Kung kulak lang apaw, joke lang. Mabali na ang. Masapol pa'y lang kigtutol mo nila. Di ko lang, tiyan nga palakpak, matay na bigat. Kapamilya na dito amin. Kung kulak lang mo, tanong palakpak ta. Pagurigurang pa yung bago sila patay. Ay, mamtumot lang. Ay, sino apo niya nag-request tatay tibukol-bukol kon? Tarong. Ay, so kami ay, jay. Hello po sa... Kayo po yung nag-request ng tarong at bukol-bukol. Magkano po? Magkano nga ay? May Gcash po kami. Wala na kita kayo na Gcash ako, na Gcash may mga. Kumplito si Ricardo. Alay, sige, kantaan natin yung bukol-bukol hingin. Para kinya na Jay, may isang viewers tayo dyan. Ating ang kalaw na kay kayang tanin hingin, isulakit kitaan na takayan mo. Medyo kupitan, malnawan, agpanatan. Ang tutong. Makapulos tumanawon. Tapay nakita na ni hingin. Medyo kupitan, may kasi mo, kayong kumungay kas dyan. Lawan tumunod. Na, panakilakaw din kaya kung si Babu data. May aso ka. Itangal ko na sa GPCasis. Sige, kantaan na dato request na nga bukol-bukol talong sakbay na to ang artista. Sige. Sige. Maestraw, pasaw, bukol-bukol. Tinulad ka. Pagin imas akon, manaktak ka man. Apay kasjay, kunak na yung wag mo lang. Nag-imar ka ron, yung pudupul mo kasta ko, medyo malali-lali, inuuray na sumgar. Ay kasjay. Wow. Medyo iyo na po kasi garaw. Manaktak ka, bitin-bitin na kanarigat, mabibitin na sa kanya katukarot yung beng kung kunang dita. Talaga rin, kastak karot na eh. Ay usam, kanay nakatukarot beng. Ay usam ha. Lambina. Ang gagtil dato yan. Gagtilin natin. Kapag mo magabi, kasi mo na yun. Sige, irugitan. Sige. Lupo raw jay bukel, tambo-tambo, bong, bong. Nuna na bagay jay bukel, bumbo kayo. Nuna isip jay bukel, takik kaldeng. Uli ka man! Kural! Naku na! Takik kaldeng. Nagalas ba't ingay? Naikagpaisuma nga dyan lang apasas ko nagpaisuma talaga dyan dyan yung tikansyon. No nag-isip nga nagbukol, takik kaldeng. Ngam, ayusom, tanay takki lagaron, takki-takki mbay. Kanya kay di kaya mo ang pangakansyong ko. English. English. Wow. Sige. Islam ha? No, nag-isip siya'y bukel. Takik kaldeng. Ukol. Ako rin nga. Abay, nasilang tukol yung lalakay. Oh, jamo, saludsud ka. Nagsalusaw. Ni Uncle. Uncle, may sabay. Apay, ang paiso nga nasilong ti ukol. Hang ka na. Hang ka nasilong ti ukol, sir. Haan, kita ang ti ukol na kalasantol nga kusapo. Ay, ako, makapay tani kakarupa na ni Kwa Vladimir Putin. Ay, Uncle. Naglawat ako yun yung Uncle. Ay, Apong mo magaya, mapang mo ibaga nga nalawat na kayang na. naglawat ka rin. Napadiwakan mo pa nagkay-kayang ko ang tala. Naapong rin kita nagbaya titig barbas na. Nawa, nag-ibang nga rin kas lairitan nyo. Sige. Ako rin ka dahil nga nasilang ka no ukol na. Ni Uncle ngayon mo, Uncle, nagpastos di suling ipagana nga nagsilong ta ukol mo, kapay paisaw. Kasinsing ko data. Damagam. Hang ka no nga nasilang. Hangmal. Oo. Sige, ay, nangkal! Hey, kita! Apa ya? Inyangkal, nasilang! Nasilang Nasilang ka na! Makalipay!
Sumiyan. Apay niya pa nagkurang taukal mo, kas na kay mito nga tandoyong. Nasilod. Nasilod ka na. Nung taukol mo ngayon. Dati awan taukal kon, may maisan. May sa tukol mo? Well, Napanan na di may sa? Kadimot, last 2018, naggapuak ti Korea. Wow. Iti nakaurnungak, iti kwartak nagwaak, nagawid ak ti Pilipinas. Napaupira ka? Napanak, nagawid ak ti Pilipinas, Oh. nakaurnungak, iti naggapuak ti Korea. Tapos, kwa bali 6 years sa ijay Korea. Tatakay ginagawid na dito Pilipinas na kaurno nga basit napana di Thailand. Napana nagpaupira. Oh, talaga apay yor tamay may sangukal tinay ka. Kastoy istorya na data suling. Oh. Iti napanak ijay Korea. 1 week ak pailang ijay napana yan ti clinic napanak nagpaset iti aldaw ti operasyon ko. Tapos tatakay di kwan pinagpirmadak ti Weber nga siyak disidido ak nagpaupira ti ukol ko. Iti kwan insect na ti aldawon nga panagpaupira ti ukol ko. Iti kwan ay na di awan pa ti aldaw nga panagpaupira na gata nga mga gatang nag-shopping ka. Nag-shopping at tikas taunay talwado may yawig ko ti Pilipinas. Di ko tinawagan na yung doktor. Imbaga na ti schedule ko ti panagpaupira. Kag ti napana. Di ko nagbayad ak 50 men. 50,000. Di ko nga kasalagi manalay upupiranda ka sa iwagan na yung ukol ko. Di ko nga kasta ko kinulding na yung doktor. Ma'am, it's already done. Wala na nalpasaw. Pinapana mo sangot ti Sarming kinita ka yung ukol ko. Nainasuling. May sa mga ukol ko tinaikat. Apay ngay. Kung 100,000 yung operasyon, 50 mil ay, pinatukan na lang. Wow, hindi suka Jimaysa lang ukol ko tinaikat. Ay, ayun ang Jimaysa. Jimaysa nga, ukol ko tinaikat. Hanggang na sayang, dinagawid ako yung Pilipinas. Inananaw. Insakpaw ko pala to. Yan. Nyang raman na aday. Kas na ukol mo lang Oh, badang. Ay, nyang arti na silang. Na? Adong nakita nga na silang dyan. Wow, naguray ka. Ditoy. No, na silang mabukal. Aguray ang nagpuyo. Nagpidadi kalbo. Awang magjitalong doon nga kalbo at tayo dyan. Nakakalong Ayan ba? nagsawi. O, tayo ka pa ilaan. Makan kalbo. Awan nagawid si kalbo. Sige. No, na silang mabukal. Mugin ni Angkal. No, natagdan jay bukal. Ay, nyug Kaita. No, na silang jay bukal. Ramatis taita. No, nakulog jay bukal. Ipong gaita. No, naputi jay bukal. Nagputi ginag. Siyempre, sikog dahita. Baday. Pinyangay. Apay na kami nga babae, ang kami agad-agad nga masikugag. Dapat adapay marami, sakbay kami masikugag. At dapay maarami. Oh, di posible di mamuaday. Yakam mo. Amamaw. Ay, kawan ang mo ko. Apay ang paiso ang kal. Dapat di maarami sakbay ang sikog ti babae. Ay, ang taa. Yung kayo mustra DJ niya. Video. Ay, video dato. Kasinsin may malagay ka. Ay, kasinsin mo mula. Kayo-kayo ka. Ipakita no kasano dahil maarami sakbay ang sikog ti babae. Maestro. No, naku DJ Bukal. Makatog. Makatog. No, naku DJ Bukal. Makatog. Buhay ka! DJ Bukal, makatog. Ribuan, nagilagot. Apa ingay tayo sinirik mo, mang? Amok kulay brief mo. Nakulay na. Nangisit. Ay, sigit ginakita. Apan tatibok. Apan tatibuok, sige. No, puraw nga buhok, uban tayo. No, nalamuyot nga buhok, tatoy tayo. No, naunat nga buhok, nariban tayo. No, kulot nga buhok. Takas kayo angkal. Kulot na buok ka no. Kulot. Oh, urmok ka no. Mabali mo nga dati barbas mo. Apay ta urmot imbaga naguri ka nagsalud-suda man. Antay, inya dali nagkulot na buok. Urmot ta.
jay mau. Ay, adaw ah. Ay. Adaw, puro pa yan. Adaw. Adaw. Wala nga makasao, urumutang kamay. Abay, ingati kulot na po kaya. Gurekat, ikat na. Sige. Kulot nga buhok, natural. Tay na, natural. Natin urumutang kalakay. Sabay niya ta. Ay niya. No, nagatal nga bukal, bagas aba. Kuna no nakuras na. No, nagatal man ang nabukal, kurat mo dayta. No, mataan nga bukal. Mataan nga bukal. Nya dajay mapinya. Inya ngay. No, mataan nga bukal, lutag dayta. Kimriit nga nagbukol. Pasas! Pasas! Agad yung pasas. Wow. Dapat yung may sama kimri ay. Kaya DJ ali kansyon mo. Ang takin niya mga dyan nilulam. Ay, atak. Ay! Wow, di ba? Mungay! Siyempre, nagtoy. Kimriit nga nagbukol. Nilulang pala dito yung and Tini na pa yung imalis ni Suso nilulam. siyempre nakakubaw. Kanya, mother side, father side. Secret. Kimriit nga nagbukol. Pasas. Dayta. Apay kami tagat to yung mungay ni inang mo. Siyempre nakakubugal ako mga kami nagsuwa. Ibo kumpay ng father side, winong mother side. Tabi rokag ka na, dati dati ka bakal. Awanan, nilulam eh. Ay, pinmo sayang. Tama pantatiya. Mane. Mane. Dato yan. Ninagkil mo, nakita. Nakangag ti Mane. Lolo Sige. nagwapo ata ni Lolo. Nagwapo nga talaga, siguro di ka mambanwagan, natayag pa. Kagaro pa nagkaroon di puting. Puting nga. Di vitamins nga puting say. Di Presidente Tirasya. Ay, well, Presidente Tirasya. Nakata. Ang karuro pa mo di First Lady ti Ukraine. Damagong ano mga timanin niya lulaw. Sige. No, puraw nga mani, imported kay ta. No, nalabasan nga mani, native kay ta. No, nangisit jay mani. Oy. Nangisik nga Mane, niya dadi ang kal. Nangisik nga Mane. Wow. Nakaramang katimaningan ng isitaw. Siding. Siding. Apay, kan mo pa nga nagbalin nga siding ti Mane. Nakakita ka tikas dyan ang kal. Nangisik nga Mane. Ampay. Ampay. Wow. Virgin. Hoy, patay pagka mga virgin sa kali mo tayo pagbagam. No, naisik jay mani. Naksat. Ay, naksal. Tugaw, atulong masungsong yun dito. Surat yun tayo module yun. Ay, niya tiya. No, nabasa nga mani. Aray ko, dato yun. At ito'y nakapangan siguro. Nakapangang ka, nakaramang ka, tinabasa nga Mane. Wasang Mane. Napayagin na. Ay, jaraman na nga eh. Magkad. Nyango na. Nyango na. Ibagam. Sabay. Sabog. Ay, yabot ang data nga Mane. Agak damurtes. Kakap-kapal. Dati yung nga lakayan, nasabog nga talaga yan mo. Nabukan niya yung babae ng pay-pay ko. Oh, nagtala ka. Kamani nga mani yung pagbagana Nagamit talaga. na, dati mo gamit tila pagbagana nga Mane. Hindi mo na dyan, takin mani mo, no? Hinsda na lang. Nasabog ko na. Buta kami nga muni tagkaw, kauhang nga nasabag. Siya, pamidlo lang ang digos, makadomingo, ni nga amo na nga ta. Ay, nasabsabag man ang karang nasabag na. Kasi kay kansyon mo. Nabasa nga mani, kapugod. Kapugod. Apan tatay, niya i-request na tatay. Tarong. Tarong. Sumat lang tinag-request ni Madam. Magkano po, Madam? Medyo okay, 5 pesos. 5 pesos dajay. Tarong. Tarong. Damagam na niya papabulgo na tarong. Dati man eh, nakakulay tarong. Naka-violet. Datoy. Antay niya ti kay kaya mo nga kwa, kay kaya mo nga klase ti tarong imarating na bilo nagpubukal. Ay, favorite? Ano pa ang tarong? Yung pahapa o yung bilog?
Ay, mas mahaba. Ay, mas mahaba. Anong gusto mong luto ng talong? Pinakbet. Pinakbet. Ayaw mo ng torta? Ayaw mo. Si Kangay matantay. Nyati kay kaya mo kaluto ti tarong. Hoy, inya uray niya nga klase nga luto. Si kahingin. Adumanakan mo ang tarungan. Ay, ato uri nabi! Na? Huwag kapilya si tayang ko. Kadwan ti tarong. Amin nga klase ti tarong Huwag naraman ngam kay kayak ko. Paborito ko talaga nga luto ti tarong. Torta. Apay Di tayo may torta. isa nga itlog. Talo nga di may isa ka tarong. Talo ti kabkabil ko. Nagadumot ta ng itlogan. Apay baga nga itlog. Nangay. Duwa lang yung itlog. May kalo yung tukak-tukak. Nagtukak-tukak na. Huwag ka siyempre asagpaw na. Salamat sa atin ka-request na. Well, Oh, sige. sige. Maester, pasaw. Kaya magpat na si Michelle na tayo. Ang sana nga ako rin ah. Wala, showdown! Showdown, ginuyaman na kataptay din. Showdown! Sige, kita yung showdown. Awayan nyo! Awayan nyo. Ako rin kay lisim na kayo. Ang sana mo ningin, babadyo tan. Oh, sige. Oh, lalay nga ma. Anay, ka-showdown ko ka raw. Michelle, may katuyan. Showdown kayo ka na ningin. Nung naabak ka, bagi na nila kay Baum. Go! Sato yun! Akan! Gas na pulangan na! Alakat na! Daktil bagina ka, amak! Kasi sigo mo na ata! Ay, nakaw! Anak! Ay, kaanakam! Oh, nalay! Sato yun, nagdaktil mo bagina suleng! Oh, sexy na ta! Ano? Oh, yeah. Wal kansaw! Masalong-malo. Kaya! Bangay! Tumpuak ako, rugyan ako! Sige, sana kayo nga dumaan. Wal! Conforme ka na istima. Magampot ka! Rapok-rapok tapo yun! Kaslangan ang labas mo, pe! Sana ka, Michelle! Ate! Tuksik ka! Tuksik! Pasok, Vidal! Pasok! Pasok! Ay, thank you so much, Michelle. Namando ka niya. Kapalal! Hindi ba kami kukukunambat kasi ka na utok bumag. Pampapitas sayang ibagbag. Mabagbagi. Ay, nagluko ka tatangarabe. Papaya. Papapindas gayam ti bagbagi day jay. Ito sa bali, awan mo pagbasa gamay. Mabagbagi kung kunang magamay. Apay napindas sa bagay. Virgin. Pilay. Talo nga oras. Pagpapindas gayam ti bagbagi. Day tarong ang mapagustuhin. Basta tarong al-alusot niya. Anyaman tigasin. Isa multo. Saan ka gisang mul tarong? Ito siyempre, isa mul mo nga kasi isa mul mo iluam. Isa mul mo iluam, isa mul mo. Sa mo isaplit tipita. Ay, ang guray ka. Ti panangan ti tarong. No ang mga bukra-bukra da takit am ti gusto pa kasi ka ngay ko sa mul sa. Nene, gure ka 150 may isa, nagngina di kay ninutal. Masamwa ng paygawat. 150 ka. May isa ka tarong 150. Wen! Nagginamot taon. Madamdama gawit ak makadara po sa amanan pinutan karga di motor ko. Aja ngene kas pangarigan. Jaya yan nataw. Manungay madatang nga tarong. Sa dinno dito yung may isa da tayo yung di jay. Siga man no sinapilyam. Ege tay. Ba nakita ka do. Tarong tagmamanutan na tarong. Ay ang kabuton 50. Nanyakan, naglakada mo taon. Wa nang kabuton 50 na kita. Apay ay. Kukuha Jane Max ko. Wow. Adain max mo. Aplayak pa ilan ubigat. Ti tarong eta vitamina. Nagimas aming nga Ukulta. naramanamaw. Na? Nagimas aming nga ukukulda naramanamaw. Wang. Naraman na. Na? Naraman na. Bukas la ukul mo lang. Ti tarong ti molos mahuma. Nangisip with no buraw. Bayat lata. Manso tulay. Tarong itibigan, tarong itialaw, tarong tirabi ay nagimas sa biyan. Tarong ti manungon, tarong ti parbakon, tarong akanayon ay nabakawaman. Nagimas sa tarong. Kuray ka. Paya manan. Paya. Paya.
Abay niya kukup na. Nagtangana kagigam ti Mike Suling. Abay niya karutit ka, ma'am. Sa lutom lang. Iga, ma'am. Ay! Adat panus na! Iga, ma'am. Atan na, Jai. Jai. Panas na din. Jawan panus na, nagdakkel mo, winatag na, dinay Garcia. Si Kangay at panus mau. Iga, ma'am lang. Excuse me, man maneng. Ha? Ay, anak mo na ita! Ay, nakas yung magkadakkel ko, majiputot mo kinya ako, nandiyan nagpaikap. Iga, ma'am, garaw. Iga, ma'am. Agkasayisdang. Agkasayisdang. Naging masidarong. Tarong! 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 Babayin ka! Abay nga tayo, Jay mo, ikap kami si Mike Mau! At nagkaroon na nga rin tayo, Mike! Nagkaroon na ya? Ulitan, nagkaroon Kita, may isang kamal. Aminado ka mo timating aramid, animal ka. Baka makuryente ka. Kaya mo mabangat! Naging masidarong! Naging masidarong! Tarong! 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 Kaya mo mga ipalanag amin. Uray, tarong makan ka na yun. Tarong hatiyota, tarong hatinap, narimas na talaga. Nagimas si tarong, tahong ni Carla Malag. Tahong. Tahong. Ay na, urayin ka nga bumaro ka. Natikinog na si ka. Nakasursurong sa. Hindi mas si tarong. Hindi mas si tarong. Sige, matalasok man. Oh, tarong. Sige ah. Tutulan. Masalamat. Oh, tarong. Matarong, tarong. Matarong, tarong. Ang tarong. Oh, tarong. Nalaing urayin natin na bumaraw. Ado mawasak na. Wal. Hindi masitaw mo. Request. Ayan, dagita po request yung bukal-bukal tarong. Ayan, sa pagsalantay na po dancers tayo. And once